Hi guys, Inday Vlogs. Di na ako isulti sa inyo ha. Basta maminyo lagi mo taga-bukid. Ayaw, dyan mo pagkumpiyansa, anak. Kay, wa mo kay baw nga kubado na. Pero, Pero sa taga-syudad, okay lang mo makauyab, anak. Kay wa may ubal. Kay kanang taga-bukid, oh. ang taga-bukid mo miniyuan ay. Kay kuan man Okay. ang taga-bukid. Ang Kugihan. taga-bukid, kugihan, manglimpyo, manghugas, tanan. Muna yung taga-bukid. Sweetos trabaho ba? Sweeto kayo siya. Sweetos trabaho. Mamilo. Di mo mamin yung kanang kuan, Amerikano. Nganong magminyo magigag Amerikano? Unsa man din ang Amerikano lagi? Para tabang lagi sa inyo. Naunsam day may nganong tabangan, mami. Ikatiguang ninyo ay. Uy, ikatigwang mag-unsam ni may katigwang di ay. Ay lutuan mo. Ana day ang Amerikano. lugar mi yaya. Lutuan mi. Imo di eming kuha agi. Unya ang akong in English sa Amerikano kay is Urnor man akong nahimaon. Ang kamami bi pangutan na sa mami nimo ko sa inyo ano. Mutan na ko sa inyo mahuan. Nakoy ba ito noon magaling ko riyan English. Uy, kay bawo din nag-English pangutan na ko sa imong English mo. Ang ako kay is Urno. Yes, ug no. Yeah, di naman in ana. Unsa Di unsam de? man sorry sa imong anihan nga hibaw-an. Tanan. Ako agod sige mo kog absent sa una. Kung pa-eskwelahon ko kay di man ko musod. Di jud ko musod sa eskwelahan. Unya og musod ko kay di ko maminaw. Ug maminaw ko kay di ko kasabot. Kung kasabot ko kalimot. Muna ako. Mayo ka na. Muna akong pag-eskwela. Ikaw ayaw pag inana ha? Ginana. Ayaw pag inana basig magsige ka tabian kay ka dito sa eskwelahan. Usaon pag kami yung Amerikano o Usa pag kami nyo. Minana ang Amerikano I love you. Unya minaga uy unsa to? Unya, mingog I love you unsa may mo itubag ana? Ang Amerikano mingog I love you, unsa may mo itubag? Di ko ay tubag na. Damn. Usaon mo pag kami yung Amerikano. Manguyab Amerikano. Muna. Di lang kung Amerikano. Muna in English gyud. Pag-practice og in English. May gani ko. Di ba nakakita tag-Amerikano dito og tagaan kag kindi? Muna. Kasi ganito yung gingon? Nakalimot ka? Nakalimot man ko. Nagagir man to. Muna. Gitagaan sa kindi sa Amerikano? Ang binang kong kahilota. Dapat jud ka nga mo eskwela. Inya dito sa eskwela hindi ka magmaritis kay sa una lang. Kaya ba pag maritis ha? Ay pag maritis, focus gyud. Focus gyud sa mga in English. Ha? Kay aron Monyaka. Aron bas hindi ay og maminyo pug Amerikano pudi ay. Guko. Kaapo na kuan ni day ka ng blue eyes. Mao basig gukuron lang ka sa Amerikano minana atong Amerikano I kill you minana ka nga what? Ing Amerikano I kill you minaka what? Gukuron lang kag sundang di ka kamaos in English. Una nga unsay purpose ng eskwela? Ako kay mo bantay man kog apo inday. Kay ganahan man kog Amerikanong apo oy. Kami lay bantay sa imong anak. Ganahan ko ng blue eyes. Ayaw mo. Ingano man mo ay kilyo. Ay kill you. Mag-away day mo day nya di ka mo. Unsa man day na ay kilyo? Unyag di ka mo in English. Unsa man day na? Isog. Isog lagi. Pag-practice og in English aron kahibaw ka sa I kill you ha. Ana Unsa may pag-practice. buhaton anak kung ay kilyo, mingog ay kilyo. Murag sunda. Malagi. Guguro kay dagan ka. Di na ganay, me. Ang agi siya mudagan nga mudagan man kanya gukod man siya. Amoy-amoy mo. Awi, adahin. Wala diha. Na akong lingaw. Muna nga dapat gyud. Kaya naman akong ampay ka ng amoy-amoy ba? Oy. Ampay ba din mong amoy-amoy? Mag-amoy-amoy lang mong Amerikano ana. Bitaw inday ang Amerikano no kinahanglan jud na siya in English.
labayon kag in English nga usa ka barel, pastilan malumos ki ka. Medyo in English gitong Amerikano itong naghatag kindi sa ato. Lisod man na ang pag in English inday kay ang imong huna-huna gusto kang maistorya nya. Ito mag-in-English. Okay, Amerikano mo to. Di ka kapasabot. Ana na kinahanglan Nano, school gyud. School. Unsa may nahibawan nimo sa school be? ABCD pa no. Kunya count. Count ug ABCD. Ana jud na sige eskwela ayo absent gyud. Kinahanglan nga ikaw focus gi ka sa pag-eskwela nimo. Ayaw pagsuon sa kuha nga is or no ray nahibawan in English.